kapuso, gidayeg sa kadaghanan ang usa ka magtutudlo sa Bonifacio Misamis Occidental. Kay pinasahi ug kuyaw ang pamaagi niya sa pagtudlo sa iyang mga estudyante. Effort kung effort ang iyang diskarte kay tinguhan niya nga matudluan ug maengganyo ang iyang mga estudyante nga makakaton sa pagskwela. Ato sayron, Dali-daling inakyat ng dagaang puno, hinagat ang lubid na nakatali sa dulo. Agad na putol ang lubid ng utol, bumagsak si Leon mula sa loob. Isang daga ang nakatuwa ang maglaro sa isang leon, kanyang inakyat. ug karong buntaga mga kapuso, atong i-welcome si Teacher Jeric Maribao. Good morning, Sir Jeric. Kumusta? Good morning, Ma'am Jande, ug sa tanang mga nagtan-aw karon sa GMA. Good morning sa kanatong tanan. Alright, Sir Jeric, nganong nahuna-hunaan nimo ang maong estilo sa pagtudlo nga miani og positibong komento sa netizen? Kano sa nagsugod din siya, Ma'am, after the pandemic. 'Di ba last 2 years ago, strict kaayo ang pandemic, and then kanang ang motivation sa mga bata sa pag-eskwela nawala na. So right after the pandemic, nagunahon ako unsay pamaagi para mabalik nako ang motivation sa mga bata sa pag-eskwela kay I observe right after the pandemic naa na sila ilahang mga trabaho, sir. Ma'am, naa na sila ilahang mga trabaho. Dili na sila ganahan mo eskwela. Mo nang as a teacher, we have to be very versatile. We have to be very aware or sensitive sa ilahang mga special learning needs. Kaya kung wala man gud ng motivation, wala gid sila makatunan. Mo nang nag-start ko from the scratch, nag-initiate ko daghang mga estratehiya. Isa ana-ana ang pag-provide og pagkaon, ug ikaduha po dili lang kay sa paghatag og pagkaon kundi sa pagpalami nako unsa ang pagtudlo nako nga ma-catch jud nako ang ilahang attention. Kay kung once nakuha mo nako ilang attention, dira na dayon magsugod ang effective learning. Sir, nasayran sab namo nga ginahatagan sab nimo og pagkaon ang imong mga students. Pwede man namo mahibal-an or can you share this with us? Isa mo sa akong naobserbahan, matag klase ko nako. Gagmay jud kaayo silang score. Bisan pa mag-epektibo kaayo giunsa nimo pagtudlo, dako na kay kagtingog sa bisan pag-iuna utro-utro nimo og pagtudlo dira sa mga bata, pero wala sila makatunan kung walay sulod ang ilahang mga tiyan. Muna out of my pocket, I initiated gyud nag-take risk ko even though daghan kay kong utang, dako na kay kong loan sa bangko. Pero kanang nangayo jud ko og guidance sa Ginoo kay kanang ang ako among mindset bisan pag saon ako tudlo ug wala gyud sulod ang mga tiyan, dili gyud sila makabalo. So as an effective teacher, dapat mangita jud ko pamaagi. Mo nang ginabless po ko sa Ginoo kay nabalaka kung unsaon na lang mahurot akong kwarta mingunana. Pero thankfully karon daghan naay mga tawo nga nitabang nako para ma-continue nako ang advocacy. Tuod man, dili gyud lalim ang inyong trabaho isip magtutudlo. Interesting sab kaayo mga kapuso, gumikan aside sa pagtudlo, gigiyahan sab ni Teacher Jeric ang iyahang mga estudyante nga makadesisyon kung unsang kurso ang ilahang pilion pag-abot nila sa kolehiyo. Sir, can you share this with us? Hindot kay na siya nga pangutana, ma'am. Way back before grade 6 pa po ko, wala jud ko kahuna-huna ingon ana nga mga ambisyon. As I was meditating, nakahuna-huna ko kay kini nga profession dili magud na ko ni pangandoy kining mamahimong maestro sa diri sa Pilipinas. Dili ko wala ko nangandoy ani nga pagka maestro. It was the only course sa ako ang locality, so I had no choice but to enroll this kind of course. Kaya ang akong ambition nga kurso nga na hunahunaan na nako after graduating high school. Dira na ko nakamug na nga mo ni ako ang course, pero wala ko choice.
And dili ko ganahan mahitabo na sa akong mga pupils nga modako na lang sila, wala gyapon sila nakaunhan na unsa ilahang pangandoy, kay mas maayo maguntong gamay pa sila or before earlier than grade 6 na sila pangandoy, dapat na ma-enrich na sa mga ginikanan kung unsa ilahang dapat makabuton pagdako nila. Alright, since nagsaulog ta karon sa National Teachers Month, unsa man imuhang mensahe sa imuhang kaubanan nga mga teachers, Sir Jeric? For the teachers muna, I know na daghang kay mga teachers karon ang nagsireklamo. Isa na tingay po ko magreklamo nga about sa sweldo, about sa mga paperworks, mga ingon ana. Let's just make that one as our let's just see the beauty of that kind of action. For example, wala ta or kulang atong sweldo, dili kayo siya dili kayo equivalent ang atong kahago sa sweldo nga atong dawat taga bulan, but let us try to see the beauty in that kind of situation. Daghang salamat for sharing your time sa mua dinhi, Teacher Jeric. Continue to inspire and be the light to everyone. Amping kanunay. Thank you. Salamat kayo sa invitasyon and God bless us all.